Mayong adlaw mga binati ug minahal kong matalumnon. Welcome to my channel. Welcome to Iko TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Iko live diri sa municipality of Matalom, di kalidad nga serbisyo ang mahatag ko kaninyo matalumnon. Okay guys, November 11, 2021. Iko PP at your service matalumnon. Okay guys, ako naghahangyo sa ganahan mag negosyo diri sa lungsod sa Matalom. Ang lungsod sa Matalom open kini alang sa tanang ganahan put up or mo-invest og negosyo diri sa lungsod sa Matalom. Okay ni guys. Open kini alang sa tanang bisag asa ka nga lugar basta ganahan ka magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom. Open kini. Nya ako po naghahangyo po ko sa taga Matalom. Ato gayong suportahan ang administrasyon kanunay headed by sa atong maabtik nga Mayor Eric S. Pahulio ug mga kauban. Unsa may rason nga ato malang suportahan aron magpadayon ang mga programa o proyekto nga gihimo alang sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Ato lang suportahan guys para magpadayon ang mga programa o ang kalambuan sa tong lungsod. Okay guys? Ako magaingon nga ang panaghugpong sa taga Matalom maisusi sa kalambuan sa tong lungsod. Importante dito guys, adunay teamwork nga ma-create sa kalugar aron ang programa or mga proyekto dili siya mahunwa. Dapat adunay mga teamwork o panaghiusa. Usa ka aim nga